ni diri dapita. Himuon ko ni diring sumimpol. Ya kani diring balaya. Irinubit ko ni. Himuon ko ning mansyon. Ug mamayad ko kay nangutang ako. Ang tawagan ni. May buntag pre. Maningil unta ko sa utang pre ba? You do not load enough balance. Please try call later. Wala na ko load ay. Magpupam ta ko sa load. Check me. Nabi ah. Tawagan tong balik. The number you have dialed is busy at the moment. Please try call later. Operator ori kang buhanga ka. Bayre inton ko sa utang mo, pre. Kay tugkal lang ako bagubagan ni pre, wa pa yung kabayad. Joke ra bitaw to pre ay. Ubayad ko sa akong utang oy. Aniya lang ko dre. 7:30 before 9. Nara ko dre. Kaya nung man dagana na to ng utang. Aw, maayo kay nagsinabot ta pre. Siguro agi pre ha kay dugay na kining utanga. O sige pre, 7:30 before 9. Naa na ko diha. Kay moapit sad ko sa mga utangan ako diha. Sige pre, ayo padong na ko. Yo. Tay na si Luis Gerda, tay. Okay ba dong? Sama nito. Sige tay. Sige makiro. Ayo. Pre Ger. Pre. Ayo. Pre. Wala ko rin tao, sirado man. Pre! Pre! Gupa ni puntahan ron, pre! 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 Ano ba siya puntahan, pre? Pre! Wait tao! Unsam day ka, unggoy? Sabi ako magpunta. Sus, lumang tugtugin na yan, pre. Gawas na dyan taong, pre. Oy, akong utang, bayari na. Wara, sus. Ito pre. Sige trabaho yung taon pre oy. Ano man kita likay man ka na unggoy? Bakit ki? Pagganit yung kaon. Tulog adlaw na. Gusto mo yung pre na. Kabalok ang kalain ng panahon no? Ulan init. So pagtrabaho ito na. Pwede kay trabaho na applyan room. Lagi pre. Ay ka ginabuya pre ay. Sure kang wag may kaon? Tulog taon pre. Liwang ng mga agyo. Pasensya juga pre. Wala ko kabayad mo. Okay na, pre. Ako na nataplan, pre. Nanungay ko mo. Sa managan? Aw, sakto, pre, na ako eh. Apps din nga mga kwarta ka. Saan mo na pagkuha pre? Nasa yung rakinit, pre. Kani nga duwa, pre. Malingaw ka, mga kwarta pa jud ka. Muna siya ang kuan, pre. Ka-BB game. Nyaw. Saan na pagduwa pre nga? Di mo kabalo ka na. Ana mo na una, pre. Nakasit mo niya. Dali. Ato ka sa Play Store. Sama na. Play Store. Download ka o ka-BB game. Download mo. Ikaw man yung mag-download. Register ka. Kuduan ikaw sa una. Paminaw kay susunod yung taon mo. Okay. Karo na nila. Una, register ka. Ibutangin mong phone number. Dare. Oh, yung password. I-confirm na yung password. Nakabantay ka ng OTP. Kine? Oh. Yo, Igsin na ni mo. Igsin mo na mo gawas nga code. Nga, imong ibutang nga number dili ba? Palitan pre, ito nang makatawag ko na niya, withdraw ko. Ano sa pati masas kung register? Sige pre. Ha. Igsin yung butang mong code ha. Butang mo register. Register ka. Ikaw man. Mo ni ang mga kuan, duwa. Tiger mo lagi na. Oh, kanin. Lion, tiger. Ay, dragon, tiger mo ni siya. Pwede, ako na pre. Oh, dali kani siya duwa apre. Oy. Nawa, example ni kani ha. Pwede ra ka mo bet yang piso, 5, Gs o 20 dali. Oy, dapat yung kay libre daan nga 5. Nga
nga, pag human mo sila na kay 5 na. O, sumayan to, babe. Tadi ayo na. Sumayan to, ang na, dragon. Oh. Ika na, nakadali pre, daom na ta. Daong biday. Tawa ang 5, napunan sa. Ya, og mo withdraw ka na pre. Withdraw, balitan, makataog ka. Daong ko na. Okay, na pre, kapantay, kaning withdraw. Dito ni mo. Naka Gcash. Na. Oh, dito ta karay mong Gcash. Ya, ibay ni mo. I-withdraw. Ika na, nakadali. Sige ako lang pan pre. Cash in ko kay ganahan ko nga musugal og dako. Unsaon man? Ka. Cash in ko. Dali lang na pre, kita kaning plastic sa babaw. Dito ni mo. 100 pesos, 200 pesos, 500 pesos. Dili ra kapilay mo i-cash in. Is dito ni mo 100 pesos, palitan 100 ni mo i-cash in. Is dito 100. Ibayan ra japon mo Gcash number. Pati kinala ra kadali pre. Sige pre. Oh, Nya, sige pre, wait lima na. Duwa ka ha. taplan sa kuno mo pre. Oh, wait lima na pre, taplan Amat kita. ni, pre. Wala lima pre. Dia juga bilit mo pre ma. Download daw apps pre ha. Ikaw download na. Salamat ni pre. Unang kamo. Download na mo. Oy, cameraman, pag download na niya, bali. Samara to mga ko, download na, in town, download na kay. Easy money ra kayo. Pagdari mo kay gaulan na, yate, ulan na ka trip. Nadie como tú, no hay un sustituto para ese cuerpo tuyo que a mí